Hi, so mga love, ko ande ay kanang share lang ko no sa akong base sa akong experience nga nag-agi og depression. Wala jud ko dili jud ko makaingon nga moingon jud ko nga dili ang kagutom maoy nakapadaot sa ako no, tinuod jud na kay ngano ang mga tao sa Bible magfasting man gani, di ba? Kay kung magfasting ka, ang Ginoo mo'y nag-imong kasturya, no? Kay Matthew 4:4, man shall not live by bread alone. Muna nga, di jud kumutuan na nga ang tawo mabuang tungod sa wa siya'y kaon, di jud kumutuan na. Based on my experience muna, kumutuan na kay nga naman ang akong giingon sa inyo, ang tawo mabuang kung mahimo siyang ma-prize ang kaugalingon, di siya ka mao mga pasaylo sa Ginoo sa iyang mga sala. Kung nagtago-tago siya sa iyang mga sala, kung nagdumot siya sa usa ka tawo, mao jud na kay mao nay pinaka dakong rason nganong nabuang ko sa una. Mao nang ayaw jud pag ayaw giingon nga tungod sa pagkaon tungod sa walay pagkaon, mao nang nabuang ang usa ka tawo. Ayaw jud. Man shall not live by bread alone. Mao na kay sa kanang time nga dili ka mukaon, fasting na siya. Ang mga tao sa unang panahon nagfast na sila para lang makasturya nila ang Ginoo. Mao nang ayaw jud kay dili lang ta nabuhi sa tinapay lamang, kundi sa matagpulong nga ningguwa sa baba sa Ginoo. Kanang Bible kanang atong gi-memorize, hagoy apply gana nato oy, mahangit man sa taan oy bitaw oy. Man shall not live by bread alone, but by every word that proceeded out of the mouth of God. Ug mao na siya ang pulong sa Ginoo, no? Sakita kayo sa pamation kanang ano bang makabati ka nga nabuang na siya kay tungod wa na siya kaon-kaon or kuwang nas pagkaon. Sakit kayo sa pamati, pero sige na lang, Lord, ikaw ray na bahala jud. Ikaw ray na bahala sa akong kinabuhi. No, sakit jud kayo, pero kabalo ba mo nga kana sa time nga wala kaning kaon? Time alone with God na. Agoy, ambot na lang. I-apply ang pulong sa Ginoo. Maura to.